Pwede ko mo palit ang stick. Stick. Tulura ka mo. Ay, bukuha lang dere. Ay. Hi guys, it's Jules H. Welcome back to my YouTube channel. So, apay ligo. Ligo ko ganina pero so, murag hapon taan ligo guys. So, for today's video, gilaay ko walay duty, first leave, and then nag-decide ko maraganahan ko magluto tang og hulo under the sun tato nya kay nahapon naman kay lagi chika sa ako gamay. So, gikan mi og niluan nagpa dito mi sa high priest akong laboratory monthly. And then sa to si nagka mi na disgrasya mi nung adto. So, mo ni nga injured ko gamay, and then moto ako ang plano nga magluto og tanghulo sa gawas kay wala siya nakuan kay naluya jud may nakatug ko. So karon hapon na, it's already 5 or 6 na ba, it's already 6 na no sa hapon. Then so magluto og tanghulo. So excited kay ko kay sila ra ba day mo Korean sila ra ba day musuway no, so musuway sad ta. So let's go magpalit sa taog kailangan natong gamiton para sa tanghulo. Let's go. So, una na akong gipalit ang grapes. So, diri ko nagpalit sa merkado kay may makales-les manjud ka. So, karon kay na ako diri sa Sabang no. So, diri na ako ipadungog ang tingog kay tungod manggod sa kasaba sa palibot ba niya di kay madungog. So, karon nangita ko ug asa ko magpalit og stick pa price tuhog na to sa tuang grapes. So, si kuya mao ni karon kay ako ang napalitan og stick pero di mo siya musugot nga kung paliton. Yung iya siya ira da ko no ihatag sa kuha. So, atong paminaw niya istorya. Ay, bay na lang na ako eh. Ayaw, lagi. Sure ya ba? Di naman ko mapalit ha. Sige. Okay na? Salamat! Shoutout ni kuya na super kabuutan, super na-appreciate yun na ko imong gibuhat kuya. Na salamat kay tanan kay na mag-uban good nga maniktik pagid babi sa gamay ra. Huy! Try guys, yan natay grapes, then anan sa tay tubig nga bugnaw, and then natay kamay, yan natay stick nga pinangayo nato. So karon sugdan na nato guys. So diri nagano nako og kaha no, gipainit na nako no. So ako sa usang kan kaya mo ambutin man gudis naguba na siya nya magkadlit-kadlit na may nagposporo. Oh, kuyawan ko no. Sa inana akong nang pagmakuyawan. So mo na nagbutang nako og kamay no. Oh, so nabutang ko og kamay sa kuan kanang kaha. So gipainit dali na ako daan ang kaha no. So una na ako siya ibutangan og kamay. I really don't know kung sakto ba ni akong gibuhat, basta kay mo na isud sa akong utok nga mo na akong buhaton. So watch and learn. Huy, perfect. So ako lang giukay-ukay no niya, akong gipahinay-hinayan yun ang kayo para dili din siya masunog ang kamay. Unya nakalimot man ko nga kailangan palitang magtuhog kay masog masunog yun akong kamay kay wa pa man day ko magtuhog no, giugasan para nako ang grapes no, nya gipaong day nako ang kuan, ang kayo day nato no nga gitak-ang, ang kaha day nga tong gitak-ang nabali na. So mo na niro nagdali-dali na dai ko ani kay murag ninggahi na jud ang kamay bitaw nga naa sa kaha. Yaning orasa murag naka-feel na jud ko og kulba kay feel gid na ko murag matikoy ni kay murag di na jud siya mao. Pero happy ko no nga nakatuhog na dai ko sa grapes no kay na feel nako murag ito na. Pero pag alin nako pag ano nako sa kaha hala ninggahi na gid siya. So, makagul ka ayo kay sama gid ka guys sa imong ulo. Huy. Bitaw gahi na jud kay sana siya na wala ko kay balo kung saan bitaw ni nako. So libog na ako kay mura na siya nahimog kindi ambot ba. So naguna ako sa kanya akong butang. So naguna ako butangan ba kaya nako siya og tubig. So butangan ako siya og gamay tubig guys, pero mura magihapon ay murag naka-feel na jud ko og kulban ining tungura kay nakita na jud nako nga dili ni tanghulo akong gibuhat kun dili banana Q. Hoy, pero kay grapes man o sige grapes Q. Ha? Ninggahi gipagnan magud nako kaganina nya karon na ninggahi na. Mabalik ko baka ni kumok.
So ning kugi ang gihapon ko okay din hindapita kay naglaom palagi ko no, naglaom pa ko nga magbalik pa ming duha. Hoy. So dito naglaom pa ko nga mula na yung panisi nga umubalik siya. So kung asa siya nalipay sa una. Ay. So ako siya gibutangan og tubig na sad no niya ako nasang giukay-ukay yung naka-feel ko nga murag nilanay na gid siya no, nilanay siya gamay pero ang tabugol na lang gyapon. So kay dali ko kay mura siya nga nimahon na murag padung na siya paig. Huy nakulbaan inyong ati diha niya. Mo to gid dali na lang nako siya og papilit gipaano nako siya sa grapes. Unya kay nasunog na gid na gid so gipalong na lang nako ang kayo. Ay, na-stress na jud ko dahil di na jud maayo akong gipanguna-huna nagasugas na jud ko. Ay, may pag nagpalit og tanghulong ato sa kuan asa ta makakita na aquaria. Nakakaon pa kog klami basta nahimo na ning di na ko ka-feel og tanghulong mag naka-feel na jud ko grapes Q. Oh, diba? Asa mo kita grapes Q? Natanawa na ninyo ni kahuman ni. Bahala na mo ani nga video. So comment down below bi basin amoy nahibalan nga namaligya og tanghulo diri sa Cebu lang basin daay na maligya og tanghulo. So ato nga tuon tayo mo try jud ko og perfect na tanghulo jud siya as in kanang yung nasa YouTube na makita niyo mga lami jud kaayo siya nas mga videos nas mga TikTok whatever. So nako gipangandoy day. Nya so mo na neron ato ang tikman day niya atong tilawan no atong gibuhat nga tanghulo nga ambot na lang mura siya gikilatan sa agta. Hay. Like banana cue. So nahapi na lang ko dali itong uran no kay bisan og gilatan ni sa agta ning akong gihimo kay at least kay murag na rich na to ang ka-crispy sa tanghulo nga murag barbecue ay murag banana cue nga murag og sige na wa na koy mahimo. So at least ning kagumkum gid siya pero hanap tayo ng tanghulo talaga kasi parang hindi talaga ma-perfect na tong gitrabaho. But after sumunod to naglimpyan ako sa akong kinabuhat. So thank you so much for watching. I'm so disappointed. And guys, before I leave, so please don't forget to subscribe and like and share or comment down below. Thank you so much guys sa inyong support sa ako and please help me to grow this channel. I love you guys. Napalpak akong tanghulo. Oy, ayo. So, to for today's video. Napalpak akong tanghulo. Ang saon ka napaghimot,